Kapulisan sa Sugbo nakadawat na og kopya sa warrant of arrest nga gipagawa sa Korte Batok sa Sugboanong negosyanteng si Petrolim. Apan padayon pa siyang gipangita. Anang report ni Nico Serino. May kopya na ang kapulisan sa Sugbo sa arrest warrant batok kang Peter Lim. Gipagawas kini sa Makati Regional Trial Court sa miaging adlaw human siya ma-indict sa Department of Justice sa kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act. Andam ang kapulisan nga mo-serve sa warrant kay nasayran nga niaman magpuyo ang magpapatigayon. Apan sa pagkakaron, padayon pa nila siya nga gipangita. Hanapin natin because he has a warrant and we are mandated to serve the warrant. Any officer of the law is mandated. Gipasalig sa Police Regional Office 7, Luwas Silim, kung ugaling mo patimaw kini. Gani, miauhag si Dumanging sa negosyante nga voluntaryo na lang nga mo surrender. The warrant of arrest was addressed to Mabolo. But we have also a copy and the CIDG has also a copy. And all other law enforcement agencies has the copy of the warrant. Mas maganda sana kung pupunta nga yeah, we will ensure his safety. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dugang puwersa sa kapulisan ang ipakatap sa batang bahin sa probinsya sa Sugbo. Gipahibaw kinis magkadikuan sa Police Regional Office 7. Lakip sa ipakatap ang mga dugang tourist police sa mga sikat nga mga suryanan sa habagatang bahin sa lalawigan. Kay nunon bag-o lang gipagawas nga travel advisory ang gobyerno sa United Kingdom. Nalakip sa advisory ang Southern Cebu, din giawhag nila nga di una mo biyahe, gawas lang kung importante kayo ang ilang lakaw. Apan ang kapulisan mitataw padayon nga mi-validate sa maong taho. Target hardening natin, and in fact, as shown by the operations, this is a joint operations of all the units in Central Visayas, especially yung mga intelligence units natin. They are conducting joint operations and joint monitoring of these cases at nag-share naman sila ng confirmation. RNG na tourist police dati station sa Oslo near kanang mga whale. So the RMF will just have to augment people, more additional troops to strengthen, especially the borders, the entrance, mga Roro entrance.